Hello mga kagtang! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang, mag-subscribe ka na and click the tiny bell para updated ka sa aking mga video. So, ang video natin ngayon mga kagtang kay Marita sa among balay nga gipahimo, and then mamasaw ta sa atong mga manok. Naman ang agianan sa among mansion. Wala pa na ako nahabsi diha. Ako rami sige habas diri sa among agyanan. And then masulod man ni siya og motor diri, pero karon dili kay na ay nakaharang na naharang siya sa atong agyanan. Then mo ni dili makasulod ang motor. And then nasiot na siya, medyo siot na siya gamay kay ang atong motor hindi naman siya makasulod. So pag nakabali na may din mga kagtangan, hinamhimag agi-agi ani nga dalan nga gamay kaayo. Anya adlaw-adlaw. So siguro naman malimpyo gud ka kanunay ni magian. Ngani ang agianan malimpyo na gid siya. Nadili na siya mingaw kay naana may mga tao kada adlaw moagi. So everyday naman gyud na apoy moagi diri kay mamasaw man sa manok. Naibay dara ang among silingan. Nasla mga garden diri. Nya kita na ko ang among balay. Di pa makita. Ang limpyo ang akong partner dere ganina o gahapon. Dinalimpyo na ang among tubkaran. Magdaob-daob na mi dere sa among lagkaw. Kita na ko ha. Kita na ko. Oh, nagdaob na mi. Tara. Tara nga tong balay. Ang among balay. Kana siya. Na. Nya. Magita. Diri ang tao. Na. Taliyok para siya. Magita kay init. Ay, kay init. Daob-daob na kay hapon na. Ang atong may mamatay ng saging. Gidaoban niya. So, limpyo na ang atong pagkaran. Namong mga manok, manamong pasawan nga mga manok diha kay giaso-asuhan ko. Sina nagdaog na po. Indot kayo diri mga kagtang. Namatay gajud og kalamansi ay. Ang usaray na buhi. Namatay ang usa ka kalamansi nga mong gitan. Nagtanom mi og Bermuda. Wala pa man siya nabuhi. Limpyo na kaayo ang among. Asa mo gusto kay ngani diri ay? Tol. Kay? Bigo. See? Na. Ay! Nanay unod ang mga staring. Nanay unod. Hindi na ito bukaron. Na! Kaguna ka, ako'y kuha. Itong kalamansi. And then, ang atong house, wala pa na human. Okay. Indot sa tanawon kung limpyo na. Limpyo na ang balay. Yan ay magpaaso-aso.
So, that's it. Maura na ang atong video for today. Babu!